Okay, maayong mudto na usab kinatuntanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ana na punta mangigala ng atong tulumanon sa kahanginan, C.O.A. Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini manghigala ang inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Adlaw na usab karon nga Sabado, no? Pizza 4 na kini manghigala sa bulan sa Oktubre. Fiesta na gidiris amo manghigala sa Manuyod. Nahala, no? Nagtanaw ko ganina bang kus Manuyod ron manghigala, no? Dito gikan ganina buntag. Yadto man ko, no? Ang misa namo kaganina manghigala alas 10, no? Si Bishop may misa manghigala. Noon niya matun pa, salamat kayo, no, sa ato ang mga kaigsuunan nga mga kaparian nga may tambong usab sa matun pa celebrated mass nato kaganinang mudto alas 10 mga higala, no. Og congratulations sa tanan nga mga manhuyod nun, no, nga nagkapahigayon gyud kami mga higala sa among fiesta, no. Fiesta ginagmay mga higala, no, magfiesta ginagmay no. Ay sa ko ni sa sorry mga higala, no. Fiesta ginagmay mga higala. Dun po di pag dinagko naaman say na nagfiesta og dinagko mga higala. Mga pinobre na say mga medyo ulo abunta pud kayo. Magdepende ra mga higala, no. Ang importante nga digahin yung panahon sa pagsaulog sa fiesta o digahin po kag panahon sa pagpamista. So congratulations sa mga manuhuyod nun. Kumusta na, no? Naghinaot ko mga higala nga maayo kayo ang inyong maayo kayo ang atong pagsaulog sa fiesta. Igo ra ko mahigala nga ni appeals visa ni kaon og gamay ding libalik ra pud ko dayon kay pagkanang schedule mahigala, no. Dili lagi mga balibaran kay mo magilin natong kuan lagi bukasyon malagi na nato bay na kun daghang schedule diri sa Ayungon. So muna lang, no, at least nakapahigayon gulo niya ako pud nga ang ako pud mga sakop sa mga youth nato. Gipagikan po na ako ganinang buntag kay noon na po sila Vicarial Sports Fest sa kuan. Vicarial Sports Fest karong kuan. Niadtong nakalaban karong kuan. Karong adlaw magsugod alas 4 pitsa 4 o niya mahuman kini og mga adlaw Domingo. Niya ang ilang venue sa kining Vicariate of Saint Thomas the Apostle, no, dito sa kining Himalalod. So bana, no, padayon lagi mahingala, no, suporta sa tang ginagman sa tuwang mga youth kay di man lagi na mahimo pasagdahan nato ni ato mga kabatanunan kay mo man lagi na papil sa mga dagko kinahanglan nga mugiya kita manghigala sa mga kanang giyahan gid nato ang mga kabatanunan. Giyahan gid na sila dili na mahimo gator na pasagdan kay wag na sila mahimo mahigala og sila ra kay importante kayo nga ato gina silang giyahan. Hala, no. O rin na ta mahigala sa ato ang CBCP News balitang simbahanon ni ining kamudtuhon. Aboy na mahigala padayon gihapon karon. CBCP remain united in prayer and mutual support as we recover from disaster. So mao kini ang panawagan usab sa ato ang talahurong Arsobispo sa Sugbo, so si Archbishop Alberto Uy, no. Tuang gid adto bilib ko ni Archbishop Uy mahingala ni adto gid siya dili lang ingon kay ni padala ra siya kanang hinabang didto gid siya mismo sa mga lugar nga nahitabuan ni bisita sa Dagdaan Bantayan dito sa Bugu, dito sa San Remigio, no. Maayo kay si Archbishop Uy, no. Gani niingon siya nga magpabilin ra gyud tang kinahanglan nga magpabilin ra gyud sa atong magpabilin gyud ang atong panagiusa sa pagampo o pagtinabangay hangtod nga masagubangan kining maong problema. Balita gikan sa Vatican hingala padayon gihapon ang atong talahurong Santo Papa sa pagampo alang sa mga nahimong biktima sa mga katalagman diri sa Pilipinas, sa mga bagyo ug ang pinakaulahi mga higala kining
nahitabo nga kalamidad sa Negros sa Cebu province mahigala, no? Kining matud pa kinibitang yahag linog mahigala, no? So mao kadto gala mga balitang simbahan ni ining kabuntuhon o padayon kita sa atuang pagpangalagan. Abino ari nata mahigala sa atuang CBCP Diyos. Saint of the Day, of course, ako nang ginaigo ng atong Saint of the Day karon mao si Saint Francis, no? San Francisco sa Assisi, no? Pitsa 4 na mahigala, no? Abino kini si San Francisco mahigala sa Assisi de Assis, no? By the way, ang pagpunaw sa Saint Francis of Assisi, pero sa kinat sila San Francisco de Assis na siya mahigala, no? Abi no, kini natawo kini si San Francisco de Assis ni adtong 1182, namatay ni adtong 1226. Unya anak kini siya og usa ka adunahang magpapatigayon, pero ni desider, no? Ni desider siya manghigala nga biyaan ang iyahang kinabuhing hamugaway ug musunod siya kang Hesus. Ang iyang gihimo manghigala, he dutifully followed the commandments of Jesus, and that is to love one another. Unya matud pa ang iyang gihimo mahigala, iyang gibaligya ang kabtangan sa iyahang ginikanan ug gipanghatag sa mga kabus, so gipapahawa siyang papa niya. Iyang gikuan siya, gidisown siya sa iyahang papa kay tiaw mabagod iya manung gipanghatag ang mga ang kabtangan sa iyang papa. Of course, magyapon tong kabtangan kay anak gud siya, pero ang nahitabo mahigala iyang gibaligya, no? Unya iyang gihatag sa mga pobre o sa diha nga gidisown na siya sa iyang papa, no? Gipalaya siya. Giingnan siguro sa layas. Paglakaw niya niingon po siguro siyang ari sa kutso. Wala siya na ingon ana, no? Kanang itawag na ito, nagmapaubsanon in taon si San Francisco nga nibiya sa ilahang panimalay. Kaya pika naman suko ang papa niya. Wala siya niingon nga, ay imo naman kung gisalik ko isip mga anak, ari sa kutso. Wala siya niingon ana. Madahan pag mga, kaya mo na isultis mga bugoy ba? Dili na dahi ko ni mo ilhon nga anak. Kung mo na, ari sa kutso. Uyuan. Ilhon na lang tikaw nga akong uyuan. Mga pinugoy ko ni mga ako mga higala dahil mga associate nga mga ako. Kaya bitaw mga kauban ba mga bugoyon po, pusla na lang nga dili na ko ni mo ilhon nga anak, pues ilhon na lang tikaw nga akong uyuan, ari na kutso. Wala, nagmapaubsanon in town sa San Francisco de Assis. O kabulog ako sa iyang gihimo mga higala, nagpakilimos na lang door to door, no? Gikan sa pultahan hangtod sa laing pultahan. Unya kabulog ka o unsay gikuan niya, unsay iyang gihimo sa iyang pinalimsan, iyang gipakaon sa mga kabus o mga masakiton. Pastilan. Di matabang ni sa San Francisco. Muna nga, daghang inaluoy niya, o gani, daghang kayo ang nakakuan sila. Kanang daghang kayong misunod sa iyahang mga mayang paniingnan, o nahimo gid siyang usa ka kongregasyon. Kini si San Francisco de Assis or Saint Francis of Assisi. Ayan, no? So, karong adlaw mga higala, ato dahil nga timbayaon og happy fiesta ang taga Siquijor. No, kaya ang taga Siquijor mga higala, ang ilahang patron dito si San Francisco de Assis po, no? Congratulations din, no, sa atong mga kaigsuunan nga taga Siquijor, no? Kasari ko na parugo dito, wako kaila ko pero wako kabalugin siya. Kaya kaila man ako mga pare talaga. Pero wako kabalugin siya na assign sa San Francisco sa Siquijor. Nala, no, may mundo na kanatong tanan mga higala, nang hinaot kita nga wala kamoy ubo, walay hilanat, walay sipon, walay sakit sa ulo, walay arthritis, apaan, nagginhawa pa. Ayan. Nagginhawa pa. Hala, no?
Nala, no? Padayon ta mga higala sa ato ang mga pamalandong. O, ada na ta mga higala sa ato ang topic. Kung sa may atong topic karon, course, October 4, ang atong topic karon, walay lain kundi kining gitawag nato sa in English og overcoming temptation the Catholic way. Ayan, no? Mga pagtulunan sa kining Katolikong simbahan kabahin sa tentasyon. No? Unsaon man nato pag pakigbatok, no, ang kining tentasyon. Unang-una, kana bitang do not entertain temptations in your mind. No, sa to pa kung moabot na gani sa imong huna-huna ning tentasyon, get away. Ayan, no, pahawa o dili o naana sa imong huna-huna, ayaw i-entertain. That's number 1. No? Do not entertain temptation. And number 2, prayer. O, muna, no? Sana kuha na siya. Appeal yun na siya mahigala sa pagtulong ng Katoliko. Prayer. No, muna. No? Number 3, humility. Pagpabiling mapaubsanon. No? Ayaw gyud og padala sa tentasyon nga magmapahitas or ka abi kay nadato na ka, abi kay taas na kag rangko, abi kay pulis na ka, abi kay engineer na ka, DPWH, magpadala na ka sa imuhang garbo, no? Abi kay contractor na ka, magpadala na ka sa imong garbo. Ayaw, no? Unya, avoid occasions of sin using spiritual practices like rosary, confession, and hearing mass. Ayan, no? Sa ato pa, imbis nga imo i-entertain ang mga occasions of sin, mauhinuoy tagae o bili ang mga spiritual practices, magrosaryo, mangumpisal o baka musimba. No, na, no? Remember, ang tentasyon is not a sin per se. No, dili gina siya kanang tentasyon manghigala, dili gina siya sala. Giving it to it is the sin. No? Pero kung kuana ka, madala na ka sa sala tungod sa tentasyon, madala na ka sa tentasyon, o pagkasala na ka na, napintayan na sala. So the church encourages repentance, confession, and seeking God's strength to grow in virtues. Ano, niya, kung tanaw na to sa kuan, sa Biblia mo, kini nga itong mabasa sa Santiago, Kapitulo 2, versikulo 12. Bulahan ang tao nga mubarug taliwala sa mga pagtintal kaysa iyahang pagdaog makadawat siya sa kinabuhi. No? Ang ganti nga gisaan sa Dios ni adtong mga tao nga nahigugma kaniya. No? Bulahan ang tao nga mubarug taliwala sa mga pagtintal sa iyang taliwala sa mga pagtintal kay siya makadawat sa kinabuhi ang ganti nga gisaan sa Dios ni adto mga tao nga nahigugma kaniya. Unya dunay mga beautiful quotation mga higala, no, nga gisulti po diri. The devil doesn't come dressed in red cape and pointy horns. He comes as everything you've ever wished for. Kung sabi ni Saya pa ng higala, ang demonyo dili mo duol kanimo nga nagsulob og kapa nga pula, ano, sinaw kayo o baka sungay nga baling haita, no? Moduol kanimo ang demonyo, no, sama nga sa pinaagi sa mga butang nga imong gipakabahanti, imong gipangandoy, no? Moduol sa kanimo as everything, no, kanang mahandi ba nga imong gipangandoy. Ala, no, sa to pa dili di moduol nimo ang panulay nga taas kay sugay nya nagsulog og kapa nga pula. Dili na mo nana. Moduol sa kanimo binalon, no, ang tanan nga imong gipangandoy. Sa ato pa nangandoy kag gwapong balay, nangandoy kag mga luxury cars, no? Nangandoy kag bilyon nga kwarta,
una muna ihaylo kanimo sa panulay kay mo man ay imong gipangandoy pero ayaw gyud padala, no, kay ang maong tanan lumalabay lamang ug kung matintal ka mao'y modala kanimo ngadto sa kalaglagan dito sa kalayo sa impyerno. Okay, klaro? So, medyo din lang mo sa sakotong panghigala ha. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo. Ug manalangin ka nato ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon. Maayong mudto, maayong hapon, maayong buntag, Pilipinas.